Mangayo kog oregano. Oregano, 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 oregano. Gano, gano. Ano eh? Amo na yung oregano? Oo. Ari o. Lampunaya man eh. Diyan ni lampunaya. Ari o. Amo na eh? Hindi tugas man na ara. Ay, ari. Ah! Bidyon tabala. Ari pula akon o. Ari akon. Dahon lang man akon pang yun. Itanong ko man yung akon. Di man po ko itambal. Mangayo ko sa sunod dya itanom. Mag-ayo lang ko. Umampawan ka na eh. Oo. Siyam daw kadahon ya. Oo. Oo. Ito ko apres ka babaw. Lataon ko ni karon bala. Ti wala na ni imo nga ano diriya, oregano naubos na. Wala bago bala-bala may bago ulam na. 1 2 3 4 5 6. Bago ulam na. Dito avocado det. Oh. Dapat sing ba? Ti katatlo daw wala na ko isa lang. Bigla mo sina litlik bulit oh. Pila pa na kadahon ni ma? 6 lang. 7 8. Ti sa katatlo daw ko mainom. O tika da mo sina oh gumanod. Hindi lang ko atanan niya. Ari isa lang oh. Oh, gidamo ni cha. Tama na. Araw ang dahon o. Wala, ari na oh, nain na. Ati ugma naman eh. Hindi ni malawas. Hindi ah. Nan. Yan ay kulang o. Tama na. Ana pang sobra dira idogangi buwas. Ara buwas na bulit eh. Apa barabuas? Pag ihap ko lang siyam kaboke. Syam syam. Syam syam. Muna. Tapos dire. Oh. Butang sa baso. Ay, vlog ko anay. Vlog ko anay. Nan. Ilagay mo siya sa baso. Tapos, antayin mo kumulo. At saka pagkakulo, ipigain mo. Tsaka, yun yung piniga mo. Yun yung inumin mo. Tapos, takpan hanggat magkumulo yung tubig. Tapos yung dugos. Madilim yung video ko kasi walang ilaw, brown out sa amin. Kaya, ayan, pasensya na guys. Pugaon man daw ni tay. Yung tubig. Yung kadahon na pod. Hangtod 3. 3 ka 9 kadahon.